أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat dakwah Islam, yang memakin kami penanawag yang seiman. سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma'uribna Allah na kita no din malilipat sa dita no di kakakaso-kaso ya ukap pumagusya tano kusabat ama penggulaw-law manusia akalilipat tano kadaklan ko mga manusia. Upama bukos o kadaklang ko mga manusia nasa sabutay na nagyang kay ako uyag-uyag tanos ang kaya dunia na adnad dito as yung wan tanos nadisiran mabimbano dunia na gumabaloy sa mga oras sira na bibnab kailangon kudo pula gupat ka oras. Yan kaya katatagot tanos ang kaya dunia na na mga tao ay kakablagayran sa kaya dunia na magukit siran sa kapatay udapan kapakataling umubangkit na adong pamanan mga tao as isiran dun kipantag sang kutakang pagkita ko dunia. Okay, na nakaturo Allah Ta'ala ni pantag sang kutak ang gubaan yan sang kaya dunia na usahin tanong sa sabada matatago na mana kahit hindi mang gedagdaw mga ginawa niyo o antulay tito kebulusan ng kaya mga manusia sa kalulupa. Itaru Allah Ta'ala sa Quran, A'udhu billahi minas shaytanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ya wa Allah Ta'ala sallallahu alaihi numirati aku Allah sapya makitukon yang kira na napakataling umakang gubaan yan sa yang dunia. Yang kutakang gubawa Allah Ta'ala sisang kaya dunia napakaukit niyan sa pelinog niyan. Pakaukit no Allah Ta'ala sa yang kaya dunia na pelinog niyan sa mabulu-bulu amasa. Agyang kutakakagdama ang kuta mga tao sa kapelinog sang kaya dunia na dadno to akialakiran sa kubusiran adna. Ayat tama na kialkisi ko mga manusia. Nasulang-ulang wano mga babay apasusukiran sa mga watayran na kialipatan niran. Kiawan niran. Agusulang-ulang wano mga babay ama makapapantagan na marilimbit siran. Mga ugat siran na miyakang bubota siran sa diuras. Na mailaing kasulang-ulang wanatawa pagkabalak ka. Apalapalaid mabubrug. Sakna batitu amya brug. Paliangot sangkot amyang gulaw lang. Nagyanan ipagpumimikiran na o pitong gisaan rakotano anto na ikulaw lang o umani isa rakotano amay kamit takaw amay taling umagyang ka nagulaw lang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Hai mga manusia, kalak niyo sa Allah. Eman ay kalak tanong sa Allah Ta'ala na simbaan tanong sa Allah Ta'ala sa titu-titu na simba kumukit sa kabayan. Kenapa katran-tran? Ini unan yanda nagyang kutalangwa na merap yaya na ikalak tanong sa Allah mana simbaan tanong sa Allah Nagunya nung butalundug nagyang kutakya turuannya nun sa inna zalzalata sa'ah.
mata-mata nagyang kutualino si ikukang pagkita ko dunia na betadutu attitude na pihak mamasa. Inna zalzalata sa'ati syai'un 'azim. Mata-mata na tigu Allah yang kana kaplinu ga sangkaya dunia alinu ga yutu din subangkit muqaddimatus sa'ah yutu ipanagay na bangkit na pumumasa sa manusia yutu ima penggulaw la adidnaw la unanyan ko lang ano pihak mamasa agu pihak kalak-kalak ini unanyan da na kaya turuan yan usahay mi amaratiana kalakong Yusuf Allah na si Koreano ki kalakong niya ko Allah Ta'ala na dini udin diri budang anak apakataling umabangkit yawma tarawna tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at saan ko tagawi nakilay niyo kemasaan niyo kesandungan niyo din akalipatan din ubabay ako pakasusunyan suwatayan may palagwi niya na ginawa niyan sa diniyan din nakatanudan ubaad na watayan na ito ako pakasusunyan wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara subabay amarilimbit na diniyan din nakatanudan na ginawa niyan malagit supagan na yamaugat agusto kapag kaya lukan suran yan na gusto mibubulog suran yan na may pumbuhat yan agyang watawatayan sa din na tanong din sa ginawa niyan وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى na may laing ka sa mga manusia palasiran din mabuburug palasiran din mabuburug sa din na makatatanod kiran sa umanisa lagyan di Pangilubano ando manay kapaka ginawa niyan pipiago so kapakailay niyan pipiago kapakapoy mikiran niyan na din yan nagkapas wa ma hum bisukara nakna ba titu ba niya bro alangot tebusang koto ayamanan yan kagaganda yang kota kababang kita udi nakapelin ko Allah Ta'ala sisa yang ganun niya ginan ima penggulaw la adi pamimikiran na umanisar tano aad na kita kaw ang masa ama penggulaw la ng mga manusia melagi dun sumiyamatay ako mga bibiyag napalasiran din makapendarasag apia sumiyamatay mikaka andung din na yamanan niya na madi di dalam siran sang kanalupa napalasiran penkepukaw palasiran din makapasalim po kao sang kutuayamanan yan na kaya binasag ng kaya dunia napakitaguhan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga niyaman apakiyop yan ko mga malaikat yan agyang kutuwa kurnita na andun ni kayo pong na lang ulang wanabaran niya wanapalapaled mapulang adun na malabo taman sa ayabo malamba sa isang kutamasa na sumalakul maut naturunun Allah subhanahu wa ta'ala ahay malakul maut na bang kadaman nagsukatiruakan bang kadaman nagsukatiruak na lang na ginawa na paled pakaukit sa kapatay la ilaha illallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت ألم تسمع قولي يا ملك الموت بنقد ما نقصك تروحن هي ملك الموت كل نفس ذائقة الموت lango na ginawa na pala din pakaukit sa kapatay ang tunay na mayon na kayo man nasangkot oras na sumalakul maut na sumong sa paglutan ang naraka ko sa surga nagumuraw kon din sumalakul maut na upama ko sa mga manusia na uyag-uyag sinampan na sukatan o guswaran yan
Agus sukarata kapakagura okian na mapulang-pulang at sulang manubaran niya. Saya minigura okian na tiyan na pumliin. Ubah ko budak apa makasakit sulang-ulangan ukya ko ang kusan niya. Ginan ima penggulaw lang asisa diyang kutu akalilinu basisang kaya dunia. Ada di makatatan udah sulang-ulang wano mga baraniyawa. Na yumanong penuh Allah subhanahu wa ta'ala binasaan yan din sa mga langit. Na binasaan yan pen sa mga bituon. Na binasaan yan pen sulang-ulang wano mga raga at sa mga palaw. Na din na lang ba ulang-ulang wano aptero dunia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا السماء انفطرت Ameti ko Allah Ta'ala kagyang kanan alangit na mikayantang na din na malambon. Tulang-ulang wano kaya betuan sa langit na palayan na nan pagkiruprop to Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabajibong kaya lupa. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ nalang-ulang wana bitun na pala din pagkirok to Allah Ta'ala na katatakad din sulang wana mga bitun. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ nalang-ulang na mga ragat na pala din punulapay na pumbulya lang-ulang wana tagu dunia ko kaya roptian na minus na 10 agudwa kadira akinilang dubiyan. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ nalang-ulang ami ko kubur sa anak kubur napala-pala din pagkiwiyag Allah napakiyot yan sukor nita peruman nalang-ulang wana mga niyawa napala-pala mibumbur sa diyang kaya dunia sa sobra pensadi kang ada sobra pensa kadak lagi ang kutakap kilihatan no sang kota mga tamay nga gusto mga batiyong anak kandadak-dak lo mga niyawa. Papiray miya matay kung miya kaunang tanong. Naso mga niya wahirat napakita tagu Allah Ta'ala siko. Sumipiyaw napakita taguyan ko mga darpa. Maliling din siya na gumakadadaya siya no. Nasukman sudawn piya napakirara sa isiran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nagyang ko ito pakisuguyan. Sugunyan sa mga malaikat taiyop nagyang ko takornita kaansiran mamakanawang ko ito mga niya na pura-purak siran sa kaya dunia na sobra pensakadak lagi ang kuta mga batiyo ka na gusto mga tamay ang kuta mga niyawan na sinang penutumisan pa ipo mga badaniran. Wa idhal kubur bathirat lang-ulang wana minikubur sa kaya lupa na sumuunso niya wa umanisa na mga uyag na diyang kuta mga badaniran. Yun ang ikaw-ulaw lang. Diyan ko tada taro mga batiyo ka na mga niyawa na umanisa na din yan din bunugo sa badan yan. Api aki binasawa Allah Ta'ala sa mga kubur na pakambuhat nun ang kutalangwan ng mga badan. La ilaha illallah. Inusutaw na pupuyimikiran na niya na ginawa niyan. Amay din kami sungsama na niya na uyag no Allah Ta'ala na mapiyakaw yago no Allah. Amay kus kanya na mimpilang atos ang kanon yan. Yun niya pag-ampag na makambuhat sisang kaya dunia ko kapag uyagad no Allah Ta'ala kulang-ulang ano mga baranyawa na sunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya ni pag-ampag na makapambuhat na kabuburingan sa kanyan kadyang kuta mga dapulak o kaya pakambuhat o badan yan na mibuburing sisa diyang kayamanan yan na ulon yan na mapupunguan yan nun napupakagiraw aya Jibril ya Mikail ang tunay niya gawiyag yang kaya kayang buhat ang tanong natiro nila na ya Rasulullah dia yatiyan manesu yawmun nadam o di na yawmul hasra dia yatiyan manesu gawiya kasindit ya Rasulullah dia isu gawiya margan sa taman na margan dia isugawi akalugi agugawi akalapis ko mga tao da panagong taman
miyakan demarakal o Jibril, miyakan demarakal yan sa miyateri na ino kapungguraw kaya Jibril at tigo mga malaikat na tiyo na yaptiguraw ka na pag-isiyan ako no Muhammad, pag-isiyan ako niya no andirin sa mga umatiyan na huwag na tigin manay namin ipayapat sila na tigin manay sa kaya pamuno akira no Allah na ustod na miyang gulaw la sudan so kaya pakagugunaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apo punguan yan sudah pulak sisang kaya ulan yan na penggiraw anda sa umatak niya Jibril, anda sa mga umatak na tigin manay ay pagampagan na imisayan ko umat yan na su Abu Bakr la ilaha illallah anda tigin manay su Abu Bakr nasukinisen yan ko Abu Bakr na minitalundog yan na niya kagiraw anda sa Umar, nasukinisen yan ko Umar na niya kagiraw anda sa Uthman, nasukinisen yan ko Uthman na niya kagiraw anda sa Ali. La ilaha illallah. Nasudin sukinisen yan ro na niya kagiraw ya Jibril ay na ummati anda sa mga umatak na tiginaib ko na niya kansilan. Dia na nimiyang kulaula sa isang kutauras na niya kagiraw sa Jibril ya Rasulullah apiasak na dakon din katano dia ginawa ko apiaso Jibril na kinuwang pansaniya wa malakul maut apiasak na tigin ya Rasulullah na kinuha na ko panatigin sa niya wa malakul maut at tigin na di ko ng katatano na nimiyang kulaula din na lamba sa timambu kaadno Allah badamatay apiaso malakul maut nakagid na matay sulang-ulang walang kaadno Allah na ayabulang ba na so Allah nagyang ko tayo pigisayan o dunia niya binasa ya dunia ay nalmuluk anda sulang wano mga dato hay dunia anda tingin manay sulang wano mababaling raka mga takabura mga dato anda sila hay dunia tingin na niya binasa na anda sukumakadun raka mga tao ang mga mangingimpuruan dan kawira natiin manay tadmi anda sila liman tumadatago antay man to ikikadatu ko kadatu na rin niya kasumbog asa kataw po kadid na kaano Allah ta'ala makasumbog limanil mulkil yaw antay kirk ko kadatu iman to na numanayaw sa Allah ta'ala kasumbog na did na niya kasumbogon na niya sumbog yan na ginawa niya na niya kagirawa lillahil wahidil qahhar. So kadatu na niya bisa wallah Allah ta'ala isa-isa sa kanyan attitude na mapagar sa tama na mapagar kadatu yan sulang-ulang ano kadatu nasa isang kutauras nawiyag no Allah ta'ala sa mga malaikat ang mga ala nagyang kuta so kawiyagan niyang kiran na ayak manawiyag wallahu ta'ala na sa mga manusia na ayak pagampaganay kuyag na sunabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang kuto akinisa niya nung saan da sa umatak niya Jibril natigin na diya kanda ng katawan niya Rasulullah kapiasakan na kaya na ko sa niya wanada ko ng katano di niyang gulawla singkay siya ko malakul maut nadapan kay si sumalakul maut katigin na din kasak na piyaji ginawa ko na kaya ko anak ang pansanyawa nasang utauras na isugod mo Rasul kung mga malaikat na panimo niyo sa mga umataka na panimo nila sa mga umatu Rasul sallallahu alaihi wasallam nakati sa mga pumbuntalo mga umatu Rasul sallallahu alaihi wasallam tanong ninyo ay adiyang kaya matunggulaw lasang ko takapag-yagar tanong Allah ituro Allah Ta'ala sa Quran A'udhu billahi minash shaitanir rajim yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja sangko taguin ayub ng kutwa kornita na mauyag tanulang-ulangon
Ama kau magiang ko tamang niyawa adatar sa kadak lo mga tamay nga upama ko penuang kadna tamay nga diyang kaya dunia. Iti kadak lo mga niyawa. Nang menugniran so mga niya mga badaniran. Nauyagan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasisag yang ko tauras. Nagyang ko ta ayat na iginan niya batiyang ka nabiyatiyatan wa ayat na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makaguraw ka din. Sa taman sa mabasa-basad ng kutabangalayan alo ayaw tap kiguraw kiyan nakagimyat tiro yan at tigina ya Muad yitigin nagyang kanawra sa kapaguyagaw Allah ta'ala kulang wano baraniyawa na ayatigin at pagkiguraw ka kung nakagiya sumatak na tigyan na 10 agudwa siran susun amay kung paguyagan siran Allah subhanahu wa ta'ala yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja sang kutagawi ayup nagyang kutu asa ayup nang kutakornita napakataling umatan wa tigu Rasul sallallahu tigu Allah subhanahu wa ta'ala pakataling umakano sirak na tigin nagkukuyo-kuyo kuno namya aloy Rasul 10 agudwa tano susun bagaliron sang kuta 10 agudwa susun na mga tawa miya kambuot siran sa ikukuburiran laysa lahum yadani wala rijlan nagaduang bola limairan nagudaduang bola airan la ilaha illallah miya turuto Rasul sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa kapakadadarpaan yan si Muad ay pupungusyat yan na yagudin yan di panutulan asar tama babasa-basa subang kalayan salo sa kalaki apakaguraw kiyan tapi turu yan na sesang kutawra sa tigyan nakapakambuot ang kuta sa susun ko mga umatakan ada tigyan ng bola limairan nadap ng bola airan nasira na tigyan sang kutawras na mananalo at tigyan manaiso peturo manasu Allah subhanahu wa ta'ala na ipagyan na matanagyan sa mga tao apri nga saaniran sa mga siringan nila la ilaha illallah fahada jazaohum wa masiruhum ila an-nar yung kaya kabubaliran ada dua ambala limairan dapna dua ambala airan nagi ibalasiran nayap na kebulusan dira na sibu-sigurado na sonaraka jahannam hay uripnu Allah ta'ala amarataya dan sa siringan yan hay uripnu Allah ta'ala ari nga saan yan so siringan yan ay ginamya kasukat sa mga pipiya panganangkan na diniyanon din na yamanan yan nandogan susiringan yan na baniyan din pagkainam ay manusia ayabud nagyilbak yan nagyang kutakapugusaran yan kung mga kasangkapan yan sa parabu ayamanan yan na din ipkasigyo mga siringan yan na din na baniyan kiran gagaw napadalan sa karingasa ako siringan ay mga manusia ayabud nagyilbak yan nagyang kutayamanan yan nakaprukutan yan sa puso siringan yan sa katero mukis sa kapamaninta agu mga ilat agu mukis sa kanggulaw na sagal buka di ka bayaw siringan ka adno to mga tao ayabud nagyilbukiran nakaturo di na mga galbok adi ka bayaw siringan yan na marining sa onde na makambuot silan sa alungan na maurin na daag bala alimayran na dapnang bala airan ayat nagkatarusan niran na sunara ka jahannam ikadua tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Muad asusunan na tigin man ay mga umatakon sa alungan na mauri napaguyagan sila ng Allah ta'ala ko kuburiran na suwatigin sa mga parasiran na kaya sambihan sa mga babuy la ilaha illallah yuksharuna min kuburihim ala suratil khanazir paguyagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala nang bulin sa mga parasiran ang mga babuy o di nasunod sa mga lawasiran na miya doon dun sa mga badaniran kaming bulin na mga babuy la ilaha illallah turun Allah ta'ala matanagyan ka na ng mga tao na ayadusairan inusiran biro yung mga babuy kaya rusairan na siran na diran dimbayabayan so sambayang iran diran ditran-terangan so sambayang iran
At nakaterangan siran na disiran disembayang, nakaterangan siran peman na disiran pesembayang, naginan dunia ula-ulairan, naikira kaya terangan siran na muna siran sembayang, naik kumapalaga siran sembayang, naikira da siran katerangina, si siran ko kapusan waktu niyan. Dia na ni mga ula-ula mga tawanan, nagina nating wallahu ta'ala ini balas kiraan, adumiyait sang kutaping ula-ulairan, si sang kaya dunia, ay nuyang siran wallahu ta'ala na mga babuy siran. Ikatlawati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigyan manayag yuti sabab paminiguraw ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na mga tao ay nuyang siran at tigyan naswa tigyan manay so mga tiyaniran na piyakalabag wallahu ta'ala nandun at taratigyan ng mga palaw. La ilaha illallah. Mamlu'atun bil hayati wal aqarib. Diyan kuta mga tiyanira na lumibog sa tanto mga ala na ay mga sultiyan na mga urang agu mga old. Apagong buhat si isagyang kaya langwa na mga runggay na ng kuta langwa na mga urang agu mga ulad. Iniisip ko Rasul sallallahu alaihi wasallam si kumasan yan penuntunaw ta mga tao na miya panutulian ito kumadakla hadis yan nun. Diyan kuta mga tao na yung mga dusaw po nagyuto so di pendidiakat haula'i alladhina yamna'una az-zakat fahada jazaohum wa masiruhum ila an-nar. Diyan sa mga tao apakalabag nuwang